Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Ngano man ba? Ngano nga ibaw man ka? Wa pa man sige ka matuli. Kap. Ang tatawa ka man. Tinood ba ang isulti nga wa pa'y tuli rin yung mga uyab? Ha? Tinood ba? Tuli. Tuli. 1, 3, 3. Tuli. Da. Uy. Oy, way tuli! Oy. Oy. May uli nang nagadaay. Wa pa ni matuli na unsaw na ay! May uli nang nagadaay. Ay, palayo ninyo ko ng tawhan na gikan din eh. Pagawa sa akin na siya. Lo? Kasi magawason! Ikaw! Ako! Dawas! Layas gikan din eh! Layas! Oh! Babawaan nyo ka ng SPS mga hapon. Kaniad ko pa lang, may mga traidor na yun. Yung mga kaubanan ng Pilipino. Kabantay mo na. Ahak. Abi ko unsa na. Giango-ango ka man yung taong tiguanga ka. Uy! Bala ka di, uy! Gutong trabaho ko. No, mas masudan. Oh, di ba ikaw may angay nga mo'y pangitaan ni Lolo ni Mugsudan kay ikaw man ang mas baskob? Uy, igunsa dita, uy. Ha? Apil-apilon lagi ka sa mong kinabuhi. Basig galimot ka nga, trabantira ka ni Lolo din ha? Nga sa ato pa. Amo sad ko nimo. Kay apo ko sa kong lolo. Apo ka, pero wala magpasabot nga tagiyasab ka. Apo man ko, tag-iyasab ko. Imo din ang negosyo. Nga sa imo man ang Lolo. Ako man sana. Kaya kamatay na niya. Oh, Ako rin bugtong manunod. Nakasiguro ka, Potensyano? Dennis, laban ka ning barumbadong dako, ha? Wa ko mo laban niya, Potensyano. Gipahinomduman ta lang ka nga dili nimo makuha ang tanan unya nimong kabili ni lolo nimo. Kung dili ka makahuman sa pag-eskwela. Ug unsaon man nimo paghuman nga absent naman sa gani ka ganina? Para ganina ra? Nganong wa ka mauli? Og nganong absent na sad ka? Unsaon ako paguli. Nga hubog magay ko. Nakatuog man ko dito sa bahay sa akong amigo. Kita ka, tanawa. Wa pa ko ilis. Wa pa sa kuligo. Di lagi halata nga, wa pa ko ligo kay presko maghapon ko gitsura. Nya gwapo ba jud ko? Nya humot pa jud gihapon ko. Di ba Dinis? Simot ka. Dali. Oy, ay siya kalitas pagbira. Buhi ikon sa ba? Maestra pagyapon ko nimo ha, Potensyano. Busa pagbaton og respeto. Oops. Ni atas amo Dinis. Wa ta sa eskwelahan. Pero wala na magpasabot nga dili ka na murespeto niya. Tinuod nga dili sa maestra Dinis gawas, apan dili mahimo nga wado nimo ang imong pagtahod niya, isip babae. Ikaw Di ba, Kap? Hoy, Di ba, Kap? huwat salo. Ikaw pabida jud ang dako, no? Ikaw, Kap? Nagdagdag kang way pamatasan, Potensyano. Da. Kabantay ka na. Hinumdum ka pala ginako, lo. Atik-atik lagi ng imo, lagi klaro kayo. But-but nyo na imong tigwanga ka. Mo nang dili ko ganahan mo tahod ni mo, lo. Kay ikaw, but-buton kang dako. Mangayo ka ni ko. Buday kang limot-limot. Ango-angohon kang pinakalit. Kay daw man. Dili ganahan makuhaan ang iyang bahandi. Kung saan ka na niya nga, dili man na niya mabaon siyang lubnganan. Kay bahis kang pagkaapo. Los pog kang pagkaapuhan! Ay. Daw! Potensyano. Ay. Kano sa amang ka mamatay, tiguanga ka, ha? Hoy. Ha? Ay. Aron magpahuway na ko, di mo? Hoy! Ay. Ha? Kung makapanungo ka, mura gipurti ni mo hagua sa pagkatiman si mong apuhan. Nga dili ba, naghago ka na mas paglaag-laag o pahayay uban si mga barkada? O niya, At kalusit ka. huwat lo, ay magtingog. Ha? Unsa may kasakit sa imong butbut anak nilo, ha? Nga dili man imong kwarta nga akong igasto. Sa ako mang lolo. Lolo, bitaw ni mo. Yeah. Nahibaw ka man din ngay mong lolo.
Pero wa kay tahod. Ay sus, mga way ayo. Asa ka hag? Mamahawa na mo din ha? Ikaw lang. Paulit na sa inyo. Ikaw, Denise, dini lang ka, okay? Kaya magkasi ko katiman ni Lolo nga ako ra usa. Tabangi ko sa pagkatiman niya. Potensyano. Hoy, lakaw na, sige na. Lakaw na. Nakunsa ba ka din, ha? Gihingin na ka. Pabagkag po ka sa mong naong. Sige. Wamang ka ha. Adto na mi. Ma'am, tana. Hoy! Ganong gidawan na ni mo kapis din, ha? Buwiin siya! Ayaw siya dataas yung pagpauli! Hoy! Tawa man ka. Katawan yan. Unsay katawanan. Gilok. Ang unsay gilok tiguang. Gini, gilok. Unsa na? Nag-goal kasi mong luyo. Unsay mong gibuhat, ha? Nangilkil ka! Mura giro! Wa ko kilikil. Kakumot ko. Kumo! Sa imong lubot! Di. Kini ay. Ay! Ay, kabawa! Why? Hey! Imo kong ipahiran siya mong kamot nagkikomot siya mong hugaw! Kaon ka? Ano pa? Ayaw! Ay. Dirita. Buhi iko. Pero pagigunitan mo ko ni mag-apil sa imong pagbiya. Aron masayod si Potensyano kung unsa kalisod ang pagkatiman sa tiguang. Unsa to? Unsa to? Si Kapitan. Oh. Dali siyang midagan pabalik sa kusina. Unsa ba kinahitabo? Way batasan! Way tasan! Ako pa noon ang may batasan! Nga samtang ikaw ang nagpatakal ang pamahid tiguanga ka! Buwisit! Kabaho! Animal! Kalami gini mong skaran tiguanga ka, oy! Naggroyon og ihagbong sa hagdanan! Suway ko lo! Kung dili ba ka mag-unang kahagbong somos? Kapuya gini baya, eh! Dungagan man ang babida din, eh! Kinsa mo gini apo ining kapitan ba? Nga dili ba ako man, ha? Mas pabida lagi ka na ako! Tungod kay wa kay batasan nga pagkaapo. Kaugalingon nimo kaapuhan. Makaako kas pagpasakit. Unsa na hitabo din eh? Ha? Kapitan? Ngano nagya ka manas kapitan sa saog? Kap. Unsa ro? Ha? Pabida ka magipyulo! Ala sige! Kamu mo'y limpyo ng tiguanga! Kiwa na ibuot! Pweh! Kalood! Gipahiran ko ng bisit sa iyong hugaw! Ha? Hoy! Potensyano! Unsa? Ay lagkuhan lang na si mong naong. Ang ngayar na magkaana. Bagay sa imong naong. Ang hugaw nga mipilit. Hey! Labaw pa kang bisit! Shit! Baho! Kap, dali. Kupot na ako aron makabarog ka. Dinis, ako na lang. Ma'am, tinghalig, magkahugaw ka. Sige na, padaplin lang. Pero, Kaya na ako. Kap, dali, kupot. Ali. wa sa pagtutuha nga may pabarog sa kapitan. Bisag na sayod siya Okay. na may hugaw ang kamot ini. Og nanimaho na digmaay. Oh, na, nakabarog ka na. Okay ka na? Salamat. Kini, gusto ka? Saan sa man? Kini, apili Magpili ko si mong kumo? Wa, uto Walang. Walang. Ikaw. Ha? Ako? Oh, ay lang na siya, Kap. Kita lang. Dua man nga akong papilian. May lain-lain ng ganti. Ang ni-asasod sa akong kinumo. Wa man imo ang tuo ha, babay? Kap. Ako na lang pili sa duha nimo kakumo, Kapitan. Diri lang na ako ihatag ang tanan nimong ganti kay andam na ko mudawat. Dawat ka? Oo. Pero ato na tas banyo. Ato ta maghinatagay dito. Ali. Kupot na ko. Aron nga dili ta matumba. Ali. Adiyot Sa man. Agbay lang ko, agbay. Agbay. Sige, agbay.
Dere. Tana. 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 Duha na ta manimaho ini kalaki ha. Ma'am. Eh. Diyan sa kana mo ha. Ako lay mo trapo ni niya. Nya, kana diha ako lay trapo ana. Hindi ko man ako limpyo ni kapitan. Dili ka. Kabuutan niya. Dili ka. Gusto kong maglagot siya ang itsura. Pero makapabili pang niya batasan. Makalagot. Dili na lagi ko. Dili na ko mahimong padasa sama ni mo itsura, Piolo. Bisan unsa ka pakabuutan. Dili ba hitabong makagusto pa ko sa sama ni mo? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!